Maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan and then anihaw na sad kita karon sa ato pod nga sinimana nga ato ang gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Ang atoa nga pamalandong atong pagkutluon gikan sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Gitawag kini og Letare Sunday. Ang giingon, Domingo sa Pagmaya. Letare Sunday. And then, ang atoa pod nga ebanghelyo, atoa pod nga pagkakutluon gikan sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 15, bersikulo 1 ngadto sa 3 o sa 11 ngadto sa 32. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis o mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya, ang mga Pariseo ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pagani ngadto kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus og usa ka sambingay. Si Hesus mipadayon diha sa pag-ingon. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana, ang manghod miingon ngadto sa iyahang amahan. Tay, hatagi na ako sa akong bahin sa akoa nga katigayunan. Busa, gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug unya milangyaw siya sa layong dapit diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Ug unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita o gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy apan walay mihatag ngadto kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug unya miingon siya. Nagsobra ang pagkaon sa tanan nga sinuhulan sa ako ang amahan, apan ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa mopahawa ako nining dapita ug mopauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako ang aing tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Ug busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan ngadto kaniya.
Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, "Tay, nakasala ko sa Dios ug kanimo. Dili nako ang aing tawgon nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. "Dali," miingon siya. "Dad-a ngari ang labing maanindot nga biste ug unya isul-ob kaniya. Sul-obi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang linaming nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon hikaplagan na." Busa gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna, didto sa uma ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iya nga gipangutana, "Nag-unsa man kamo diha?" Mitubag ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na o gipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka tungod kay nahiuli na nga maayog lawas ang imong igsuon." Nasubo pag-ayo ang magulang ug unya midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, hunahunaa ra gud. Sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan sa makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan, uban sa mga dautan nga mga babae, ug sa iyang paghiuli imo hinuon nga giihawan sa linaming nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Dong, ikaw kanunay uban kanako, ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira, maglipay kita, kay ang imong igsuon namatay na ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon hikaplagan na." Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, ang atoang Ebanghelyo mao ni ang ilado and then very common. I'm sure you are very familiar niini kay mao ni ang gitawag og the parable of the prodigal son, ang anak nga mausikon, prodigal, dili ba? And then sa ako na pong gikaingon, ani ana kita karon sa ika-upat nga Domingo sulod sa Kwaresma, and then ato aning gitawag og Litany Sunday. Litany rejoicing. Domingo nga kita magmaya lagi kay hapit na gyud ang ato ang dako nga kasaulugan, ang gitawag og ang pagkabanhaw ni Kristo. Duol na kayo. And we have all the reasons nga magmaya ta. Litany Sunday. Kung sa batawag na to ni sa Advento, kung may nomdom sa mo, ato lang ilakbit saysay,
mao ni ang gitawag og Gaudete Sunday sa Advento pa. Pero kay Kwaresma maron mao na Letari Sunday. Nya gamay lang pod nga pagpabalik lantaw sa atoa pod nga mga milabay nga mga Domingo mahitungod sa mga mensahe sulod niining panahon sa Kwaresma, di nato makalimtan nga sa permero nga Domingo sa Kwaresma na malandong kita sa gihingon. Tentasyon nga gihimo sa yawa ngadto ni Kristo. Mao yung the temptations of Christ. And then mipadayon ta sa atong panaw sa ikaduha nga Domingo ato pod nga gipamalandungan ang gitawag og the story of the transfiguration, dili ba? Ang mahimayaon nga pagkausab sa dagway ni Kristo. And then last Sunday nga mao ang third Sunday of Lent, mao ang the parable of the fig tree, dili ba? Nga kung mahinumduman sa nato nga nanghangyo ang hardinero nga mayon, give me 1 year chance ako ning atimanon. Kunya aron makahatag og bunga ang maong kahoy nga higera. 1 year. Kung dili na gani, gyapon magbunga, ato na gyud siyang putlon. So naman andong ta how great the patience of the Lord talking about pagpasaylo sa itong mga sala. Nga karon pod nga Domingo ang very popular and then nga sambingay nga moingon ang the parable of the prodigal son. Kung ato sad nga tanawon daghan kaayong mga commentaries nga ato ang mabasahan nga moingon nindot po ni siya nga titulan pod og the merciful father, the parable of the merciful father. Kay gi-highlight sa dinhi ang pagka matawag nato dako kaayo ang pagkamapasayloon sa amahan. Dili ba mga kaigsuonan? And then nindot kaayo ang portrayal sa lahi-lahi nga mga personality sa ato nga ebanghelyo. Karon ang amahan nagportray unsa kadako ang iya nga pasensya, pasaylo, pagsabot ngadto sa iyang duha ka mga anak. Ang una ang kinamanghuran, ang masupilon, ang usikan, ug bisan gani sa maguwang nga nagdumili pagsulod pag-apil sa kumbira sa pag-abot sa anak, dili ba? And then kung iato sad nga tanawon, nindot sa kaayo ang pagportray sa manghod nga diin sa sinugdanan sa iyang kinabuhi. Klaro kaayo kung unsa ang iyang kinabuhi, ang kinabuhi diya sa pagpuyo, sa pagkamakasasala nga pero ang ending sa iyang kinabuhi matud pa sa sambingay mibalik siya sa iyang amahan, nagbasol, nagmahay sa iyang gibuhat. Dili ba? And then, a call of repentance. And then, kung ato nang tanawon, gani pod, ang maguwang nga diha kanunay sa amahan, klaro kay sa ngatanan, nga ang iyang pagpuyo, naa ang gitawag og kasina, ngadto sa iyaha nga manghod. And then, ang iyaha pong relasyon, ngadto sa iyang amahan, ug matod pa niya, iyang giisip ang iyang kaugalingon nga sulugoon ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon, sulugoon sa iyang amahan nga nagtuman sa unsa man nga buluhaton, dili usa ka anak. And then nindot kaayo kay ang mao nga maguwang wala na moangkon sa iyahang manghod nga igsuon, kanang imong anak wala sa miyon akong igsuon. So, kung ato nga tan-awon ang kinatibuk-an sa atong ebanghelyo, makaingon ta sa atong kaugalingon, number 1, nari sa manghod. Ang tao di ay nga maglimin
diha sa sala as portrayed diha sa banghod, wala na gyoy gitawag og kauwaw, sense of shame sa kinabuhi. Dili ba? Dili na normal sa usa ka anak nga mangayo sa iyang bahin ug unya ang iyahang amahan dako pa nga buhi. Murag og iya nang gitunglo apan wala siya batia o kauwaw sa iya nga gibuhat. Dili ba? Tay, tagai ko sa kong bahin, buhi pa kaayo ang iyang amahan. Ikaduha, sa diha nga gitagaan siya sa iyang bahin, sa iya nga kabtangan sa iyang amahan. Unsa ba iyang gibuhat? Milakaw siya. Sa ato pa, mibiya siya. Iyang gibiyaan ang iyang amahan nga tiguang na. So, iyang kanang gitawag og abandonment of responsibility. And then, sa diha nga nagda siya sa iyang bahin, unsay iyang gibuhat? Nahurot ang iyang bahandi sa mga babay nga dili maayo ug sa bisyo nga diin nalimin ang iyang kinabuhi. Apan ang nakaanindot lang kay matud pa sa ebanghelyo, nakaanggo siya sa kaayo sa iyang amahan. Ug unya iyang gibansay-bansay ang pagpakita sa iyang pagbasol ug miadto balik siya sa iyang amahan nga nagtiniil kay para kaniya di na siya ang ngayang tawgon nga usa sa tawgon nga anak apan usa na lang kaulipon kay pagpakita sa iyang pagbasol, pagbahay sa iya nga gibuhat. Dili ba mga kaigsuonan? Apan ang amahan sa ebanghelyo dili na normal sa ilang nga lugar nang usa ka tinamud nga tiguang nga mudagan og lugar nga gingon public place kay makauuwaw na nga buhaton sa usa ka dignified, highly respected nga tiguang nga dato. Apan ang atong ebanghelyo mingon, midagan siya, mitagbo siya, gigakos niya, gihagkan niya, gikuyugan niya ang iyahang anak nga masupilon sulod ngadto sa iyang balay, and then gikumbirahan niya and ug unya gisuloban niya og singsing, gisuloban niya og sandalyas nindot nga sinina, pagpakita sa iyang dako nga pagdawat, pagpakita sa iyang pagkamanggiluyon ug wa gani gyud siya moingon sa iyang anak, wa niya tungluha, wa niya panilngi. Karon mibalik na ka, wala. Apan dako ang celebration, matod pa, nating baka ang iyaw. Celebration of joy, celebration of matawag na to forgiveness kay ang iyang anak nga nawala nakit-an mibalik. And that's the call to all of us. Sa ato pa diay mo na ginaingon sa Jubilee year, we are pilgrims of hope. Di na magpakawala sa paglaom ang panaw sa kinabuhi, ang panaw nga diin naa kanunay ang grasya sa paglaom. Nindot kaayo sa nga tanan, kay dako kaayo ang pangutana, ang maguwang miapil ba sa celebration sulod sa balay or wala? Ang amahan migawas ug unya iyang gialam-alaman ang iyang anak nga maguwang, dong imo ning tanan, dong maglipay ta, andong ato nga selebrahon ang pagbalik sa imong anak, sa imong bangod. Migawas siya.
pagpakita again unsa kadako sa kaluoy sa usa ka amahan. And then ang pangutana, mi sulod ba ang maguwang sa celebration, mi appeal ba or wala? Ang ebanghelyo wa na tiwasa kung makabantay mo. Sa ato pa si San Lucas mi dapit kanato sa pagtiwas sa ebanghelyo. Kung muingon kita nga ang maguwang misulod, mi-appeal sa celebration, sa ato pa nakapasaylo siya sa gibuhat sa iyang manghod. Apan kung muingon sad kita nga wala mo appeal, wala mo sulod, sa ato pa nagpabilin ang iyang kalagot kasuko sama nga muingon usab kita nga maglisod di ay kita pagpasaylo sa mga tao na atuang gikalagutan. Ang ending sa sambingay naa sa kadausa kanato. And we just hope and pray na muending og muingon ni-appeal siya sa celebration aron sa makaingon ta sa atong kaugalingon kung kita pod ang maabtan sa sitwasyon nga dunay tay kasuk-an, dunay tay kalagutan, dunay tay matawag nato og kasuyaan, apan maabot uban sa grasya sa Dios makapasaylo daay ta kun ugaling may tabo na sa atong kaugalingon. Ato ning pamalandungan ngini ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Among langitong Amahan, panalangini kanunay ang mga masakiton, ayuhan tag sa nila ka mga sakit o uban usab sa nagatiman kanila, tagai sila kanunay taas-taas nga pasensya pagmahal sa pagatiman kanilang mga masakiton. Kining tanan among gituboy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsunan, ani lang sa kukutob. And then magkita na punta sa sunod nga Sabado, alas 6 sa gabi sa atoang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo, nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan sa kabuhayan.